magsimba. Kapit na pad midari sa kawan merkado kay mamalit mig isda. Naman yung tanonon dito sa kawan bay mamalit mig hapon. Among parisan ng isda. Ano na midari nabay ka ng kuwan. Labas. Sa man tanaw. Nakapalit na mi guys kuwan galunggong o katong airplane kits kay pagkaon ni Minggo ni Pangit. Sige, anong si mama nara dito sila sa tricycle. What? Kasi ang panahon, kulimlim, uwan na pudli. Parehas gahapon. Sige yan, gatungok pa man. Gatugon pa man siguro ng bataa. Lugin siguro na nato gabi. Kinagtungok pa man. Kauli nami nanapiuan. Lima ka ni taligsik. Ba, gilok lang ako. Mingkoy, hindi sa magkagikan. Ako, Mingkoy. Nakatimaho na pagkaglami. Ngawat na pagkaron. Nagatang panahon noon, ano sana ning panahon na ni? Sige mala magwan-uwan, magwan sa ko guys, magluto sa ko guys. Ngit-ngit ra ba kay way kuryente ron? Way kuryente rang kangit-ngit. Hi guys. Happy Sunday guys. Namidari kay grabe ngit-ngita dito sa dagamong buongon di apa dia. Mapanis katong Japanese bagong tuig karon pa namo na. Dia Japanese kuan karon pa namo na kaon. Anja kuan guys sa panahon kay uwan. Pero nga nagpalit, mapait na ba ko mga samdan? Tinuod mo na din mo. Matabang samdan? Problema tamis ba ni? Ano ay panguta ng likod ko ba? Masamdan o di pait na buongon, pait jud na. Tamis jud. Pait ko. Aslom. Ano ba? Pait. Na may pait na piaslom. Binta na lang ng aslom kay makaon pero ang pait. Saan ni mo pagkaon ng pait? Tunlun naman ni mo largo. Hindi mo mapatian ng pait. Hindi mo muya-muyaon para di ka makabati yung pait. Ay na. Tabag na. Lupit pa ni maway ngipon. Mga pananlun. Kuma naman may kuhan guys. Paniud to. Ganyan ako nga video kay ngit-ngit. Nagkuhan ko, nagluto ko. Gutan o katong isda nga mong pinalit ganyan. On. Hindi titos kusina. Mama, way lingaw si mama. Nalutas si mama karong adlaw. Nalutas si Jang lingaw. Daghan may burnout. Kung ma-burnout ako lukma. Di ra ang dalagit. Kung ma-burnout ako sa tulkad daw biro ni. Nawa na si mama. Mabuntas na si mama si Jang. Lingaw. May kurente. Tulkad daw ni way kurinti ba? Hindi yan tutos taas. Gatugtog. May kurente. Pait sa kinabuhi. Ha? Ito may no music. Headset na. Headset. Oh, isa ra. Tamis ni kay Ping. Tamis ni kay Ping. Dami na po ng kasi.
Mura sang aping ping-ping. Kaan ka magbuongon? Nang luod na karanis buongon, di na kamukaan. Mukuhan ko niyang tiyan. Nalagasan na may butang ng buongon. Siya yung buong padong ginastiyan. Sorry, mukuhan ko niyang tiyan. Hindi ah. Na-timingan, agad dyan ito ma. Timing na Mga ito. mo batiin. Nabakay? Bagso. Lang. Huwan man, naglain magpanahon. Ano ba? Doon yung gagikan man ni na masahiro. Masahiro, bisa uwan. Sa kaya nagpasahiro, mauwan man. Kaya mga pambawon ba? Nama di mo gawas. Ketatsa ay natulog sa mga merkado. Why suka? Ginanay po mga ulan-ulan. Ginanay po ulan-ulan kuan kanay kanang gamay ra po daw mo biyahe. Nandimpyo lang nila dali. Asa? Dagan din ang limpyo. Asa na yun din? Isa na sa mga Huwag mo kabante. makin ang limpyo diri sa tugas ma. Pili ka ba niya? Huwag man ko kabante, huwag mo ko dani nagtambay ganiha kay Tugnaw. Ano? Biyahe ang tumulong sa niya. Dito ko sa taas, gatambay, huwag ko dani kay Tugnaw. Yung inang biyahe ito to. Na guys, tamis ni prumahan kay naning bukad na simod. Na, bukarag simod. Mga simod o maritis, yung bukad. Abi na si istorya kan una na to. Saan ni pa nang siyo mo di taga-utap. Kaon. Patriling pa gani. Sisi taga-utap. Kaon wala pa. Maraming Tugnawa, karong din ako makaanto sa Tugnaw. Tugnawan, hindi ko marag mutira gagawang tibok lawas. Sando ko ganin, nagdali-dali ko gilis o may bukton kay. Hindi Tugnawa mo. Hindi siguro ko mabuhi. Ba't ko tujuglay naso. Nang Tugnaw nga lugar ba? Magsuot kag jacket na 5 ka buo. Ang dauri ga, kapoy-kapoy gani, bulat-bulat. Kung nang jacket ni Te. Baga-baga. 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 Nalipay ko nga, nakahila ko nagtanaw sa picture nila mananghilin ba. Nag-live-live sila ka ba mga ngati nga. Dugay na po ito na mawa na banding. Last na namang na banding, 2000, ay katong nag-reunion me, mura po ito. Mama ni Aisa ba. Ayun ako nagtanaw. Kita-kita na dyan sila dito. Magsunod mo na sila sa. Sunod sa. Sa manang may panganay, kaduha man to sa Kadwa lagi siya. Miling. Dugay yung panahon mo na kita. Last na itong pag-reunion. Iya ba siya ko? Wow, kay Apiki. O manay trabaho? Nas Manila, nas Bulacan. Mga anak ka rin trabaho. Mo nang di, basta-basta makakuan kay lisod ba dyan, way budget eh. Kumasay, graplano, barako baron. Layo kayo. Ano na siya trabaho, extra ra. Lagi dyan pong bana, wapoy saktong income. Pariha pag na nara sa akbang ka na Manila kalayo. Radyo mong Manila, mo plete pa manog. Kulang ra na yung 5,000. Bukid na dani Cebu kay isang tabok ra, jabrato ra plete. Maklisid pam gani po tag-uli, bisag narat na Cebu, o tay libo-libo pod. Samot nag Manila. Kaya ko nagtanaw ng picture. Karong kung di man po na siya hilig kung magpuspusa. Tuwan, Facebook. Diyan sa'yo, huwag mong i-message. Di po makareply. Kaya siguro pilood. Pirmi manuay online. Minta itong pirming online. Baka tang i-video call. Managingan na. Marag na buhog nas buho. Kan ana si istorya. Buho. Napas mo na tagbuho diri dugay kayong. Iya pa pa ninduto nagpalit na murag yapon kanon. Ito sang palamian. Katingan. Excited ka pa. Palamian sa ba? Murag ni mo. Palami-lami una. Ato na ng kanon ba? Ano kadugay pag hindi mo panit uy? Palamian sa. Hindi mo ko na matangtang na lang ito eh. Matangkan.
Mo nagiingan na mo guys sa mga igsoon nga murag nahug sa buhok. Hindi man makontak. Nga po, nalipay ko kay nagkabanding ragajud sila ni Manangilig, sila ni Upaw. Sete din ko butang mas pala ni Upaw. Kanta sila dito ba? Tubig na lang. Tubig at langis asa to. Tubig at langit ko. Kasi to lang ikanta silang Malabon. live. Lalo maging Bisaya. Mura ko buang yung tanong silang live gatuto ang luha. Luha man tos kuan ba kamingaw. Tubig at Kay langit ko. dugay-dugay na pagto dyan na umuwa. Wala makit. Tubig at Sa langit. pagtanong ko na sa Facebook kay daman namang nakitaan. Nagsaya-saya nila. Banding-banding sila dito. Dara. Parang, ang mga igsuon po. Nga mo mga igsuon sa Manila na tulo ka baji o duha ka laki. Dalang pikaso na nato. Nangaminyo na. Ano na, ako nang pinti ka buo. 15 ba dyan may kabuok? Mo ni mga igsoon nga nasa Amerika. Na nang kinti ka buo. Kasal mo ibutang kinti ka buo. Kan ano na, sige istorya. Kana si Ja. Utro kong Kana si Ja kay kontak. wa may uli-uli. Mama pay tara ngayon kami ng bana ko. Amerika? Wa pay pang saktong kuan. Asa Amerika. Gasto. Ha? Ay, ilang ka? Kasi malak mo. Parang kadugay, liliun pa. Hindi na na nagkanaoy. Samang po ni siya eh. Wala pa iya pang liliun. Nabog. Hindi akong kaano na ito. Wala pa. Ano na? Pero Sorry pa rin pagkaon pagdili. Liliun pa man niya. patriling gani. Dito di ka mo magpatriling dyan. Ay, tangtangan. Dugay lagi dyan. Libre naman. Pinauta na. Dito naman ka. Nasa kadana. Aron din na po Patrilingan. Oh. Lagi isaw-sugasin din. Huwag asin ka. Huwag asin ba? Aslim. Huwag ka na. Kaya ruma. Kanta guys. Huwag kan guys. Buongon guys. Madalit lamig man. Pang pawas tugnaw. Ma! Ma! Ito ko giblin tamis. Chocolate. Nasa batang Gabriel nga tamis. Yan sa tumatang Gabriel tamis ma? Ah, hinatag na tirlin to. Nabukit to bigan. Asliman. Aslim nga tamis-tamis nga. Basta. Pero lami. Mula siya butog eh. Wabi to uliso. Bulis. Mungijaw dyan ay muhang na umukaon ka dani ma. Gamas lang gamay. Mungijaw dyan ay muhang na umukaon ka dani. Una ni mo subo aslom. Ikaduha kaya namin saman. Makalipe ba dapat ang makita natin yung solo sa Facebook ra. Kawakas kaninaw. Magdakang dabang pa ng Facebook mo. Bright anak kayong binto na. Magkabanding nga din sila sa igsoon na hug sa buko. Bright anak kayong binto sa Facebook. Yung ano, magkita-kita mo sa layo kayo. Ano naging naitik ng panahon mo. No, de pa. Mas, Say ti jam ka mo de gamay. ito na kayo. Busog kayo ko. No, ni mo tagno. Di na nang gining naong na ito na permit sa karsada. Madugay na itong naong. Mura na may karsada. Dami sa karang katubigan at mas naman. Isa-usa na kasi nang ginamit. Dukso-so kasi hindi makayuti ay ng asin. Para magkatugnaw. Sa ibabaw ron, sa bukid doon, tulog-tulog mga tao. Tanang-tanong mong balanghoy.
Ang gabon ko ng buki do. Namin si kaon namin yung mga Taon. kaon pa na. Kami ba siya kan dagtugusok ko? Hindi gusto. Kabugnaw ay nagko na kay bugnaw na kay lamin ang nya na po yung pao. Asa may mo kanon diya maning mo. Ay, daw grabe naman po to. Ito mo na to, hindi ka nasalinan. Maningin, samtang napakaon. Da magsuka ta busog kay ko. Hindi magamukuan, nagpangitaan ni mo, jawa na ni. Kaplatong ka namang kaon. Nakaon jud karon di magniwang. Hindi pa laman gibitot pa mo nang nagniwang. Suga ng mga ako man isamot pangusok mga ako ng mga itoy ba mahimo na bulldog. Kusog na din kayo mukha. Ang problema bakang kayo. Ito na iro na o kanang hapon. Bakang kay mga tiil. So mga iro mo ro magbaloy. Mga balikog man. Nagkuro ba kay tilim bakang kayo sana mga iro maghigbin maguro ni iro wa. Pinunitan naman god. Dahil subugtong. Atang paturok kandak basin mo turok. Pwede mga unoy. Yung samot ang pangusok mga on. Bakang kayo man mura magipang barang sana iro wa. Bakang na. Lima man ni mong bakang. Lamin nung bakang kay katukuran. Katukuran isa ba? Katiil. Di pagawson kay ulan-ulan man mga kuana. Hawa na nagipagawas. Anaram po na kulimpiyo na ilang kuan kahapon pa siritag tubig ng mga ipot nila. Para matangtang. Ulan no. Kung hindi nagpapatulong ibi. Wala na. Kalimot lang ka ko. Pangit. Patuluan nila na ito eh. Napay yung tubig dito? Napang siguro termos, naginit makaganang buntag. Oo, nagiging ko daghan. Ninglamdag-lamdag na. Makita nagbukid, din di makita nagbukid sa gabon. Ano sa imong paboritong prutas, ma? Ano sa paborito ni mong prutas? Lansones? Kaya mamay dagas Mindanao, no? Kasi naglaway dia buongon. Dapa o. O dapa o. May buongon. Init, mainit, init. Pangit! Ang kalamay, karang katubigan. Kuan lamang. Pangit! Aslim-aslim. Saan pa kung isa kalusok, plus na naman eh. Wala nabilin? Ang ibili ning 5. Oh, 5 na kalusok ha. Sa imo kong pangitaan. Grabe kita ano ko. Sabihin ka, grabe, gihurot man. Sa araw at gabi, Nasa itong ikanta ni Manding pa? sa tubig at langis. Manding man yan to, Manding may among tawag guys sa mga Manding, Manang, Insi. Katos si Ja, mama na isa, mo to Manding. Manding ang mga tawag to. Butan ka adyo to, bata pa. Nilakaw na kayo nanarbaho na para makatabang nila ni tatay. Nakan lang yung mga minti na. Yung takay
ibaw kung sa'y yatag sa Ginoo sa atang kahimtang. Ikaw nga dito ba? Wa man daajoy income gijang nabana. Si daw trabaho. Magawas ka? Hey, buongon ge. Kan ka ge? Wala nga, hayay ka imong bisikleta. Pa-chargeon ge sa mong kuwan ge. Pa-chargeon sa imuhang sa to ka to imong pang-charge. Battery, power bank. Power bank. Gamit naman ako ang phone. Pasaksakon sa pa-chargeron sa kay mag-edit ko yung nagkahuman. Ito Impossible Dream. Impossible Dream ko nung kanta. Dream, impossible dream so far. Pagkarong kanta eh. Oh. Gala ng cellphone na kaya charge po ng cellphone na. Charge na diya. Aja sa may ang isaksak. Ano? Oh. Ay sa. Dito lang Aray nasa ko. lagi. Doon lang lagi. Kasi ka na kang mata. Yung cellphone mo i-charge. Mo ganit. Nasulod. Kasi ka na kang mata. Copyright ta na ma. Nagilanggahan naman yung pagnon sa dilawan. Ako di lagi. Ay, pandaraki kay mingaw ki. Doon lang mas mama napasangin lan. Ikaw di kipasangilan. Kani mo ito. Kani o, hindi mo ikaw. Oh, ganun ba ba tayo? Di pwede na sa tricycle ki. Dali pon malubat siguro na. Dali manubat ng gamit na skulan. Ano tabangin ako be? Nasa lingkod ton, magsaksak sa ako. Charge na ang cellphone guys. Hindi maro to guys sa mong vlogger nga adlaw. Happy Sunday ninyong tanan. Amping mo sa kanunay. Bye-bye. Mahiwaga. Aga. Hala, giring. Migokso na. Ano namang uan man.